Pahimangno sa publiko batong sa mga tao nga katulog kamot ani duha ka babaye nga nadakpan sa Port Police. Human namiktima og pasaheros pantalan sa dakbayan sa Sugbo. Ani ang exclusive report. Nagtingkagol karon sa detention facility sa Port Police Office silang Sarah Jane ug Dinica Pacana. Gireklamo ang duha ka babae sa usa ka pasahero nga mikuot sa iyang cellphone dihang pasakay na unta sa barko sa Pier 1. Makita sa CCTV footage ang biktima nga gisundan sa duha ka babae nga mao'y mikuot o mipasa-pasa sa cellphone. Apan wa sila maapsi sa mga pulis. Hinuon na sikop sa mga pulis ang midawat sa kinawat nga cellphone. Nakuha ang 5 ka cellphone, pitaka ug salapi nga mukapin sa 20,000 pesos. Doon namin nakita nga mga cellphones niya kanya mga black wallet niya naasad to ang cellphone sa katong biktima. Na-identify niya. Ang grupo sa suspek bag-o lang nakaabot sa Sugbo gikan sa Manila ug ania sa Sugbo aron mamiktima. Busa dunay pahimangno ang otoridad. Magbantay ra mo gina sila kung kanus kung naay opportunity ang kawatan, mutira gina sila. Pero kita mismo mag-amping ta, malikayan man nato. No comment lang ang duha ka dinakpan. Uban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.